What's up mga kababard? Na ako karon sa Budiga sa Quista diri sa Turno. Oh. Okay, so. Tagang kay mga daot. Sa utok na daot na. Ako amigo diri. Amigo. Tago na akong amigo. Muri akong amigo diri kauban ako. Ali. Ali. Hey. Hey. Ali. Ali ba? Hey. Ah. Hello, isa ito. Ali. Ali. Ali dayon. Cuman ngalan ni mo. Cuman ngalan ni mo. Say mo ngalan. Say mo. Ngalan ni mo. Amigo na tayo, amigo. 1 hour later. Guys, kaya doon na yung mga kamera diri nga ni mo gana guys. Guys. Taglawa ni guys. Tagdulo ko dyan guys. Gana na naroon. Guys, mani pattern guys. Brayo na to guys. Pattern. Patay guys, di mau guys. Sudah ini deh. Nice. Ay. Sakpan guys, sakpan. Next. Next ya po. Next. Uy. Kaya pong next. Okay. Bio oy. Kasi isu. Doon ay 2 ka video. No video, 2 ka book.